Halos duha ka semana na ang power outage sa Siargao Island ug Bukas Grande Island sa Surigao del Norte. Hinuon section sa submarine cable nga naguba na identify na sa Siarelco. Ani ang report ni John D. Esteban. Usa sa nagunang problema sa Siargao Island karon tungod sa power outage ang mainom nga tubig. Ang mga water stations manggod nila nagdepende sa kuryente. 11 ka adlaw na nga way kuryente sa isla. December 1, nagsugod ang problema. Adlang Huwebes, December 12, nakahatag na ang DSWD og 8,018 nga 10-liter bottled water sa lungsod sa General Luna. Ginaproseso pa sa karon sa provincial government ang generator sets alang sa 134 barangay nga apektado. Kuhaon ang budget sa 26 million pesos nga quick response fund. Plano sab daw sa provincial government nga magtukod og water treatment facility. So a bigger treatment facility that can treat deep well. Even the mainland Surigao City, kulang pa kami sa water sources kasi yung geographical location namin, walang dams, walang ganyan na mga system. Isa siguro sa pwede natin i-explore is, getting treatment facilities on the barangay level. We are trying also to do that, na at least yung 7 pages reverse osmosis maging available sa the barangay level. Sa gihatag nga update sa Siarelco, laumang karong adlaw mahawas ang section sa submarine cable nga naay problema base sa fault locator equipment aron masugdan ang pag-ayo niini. Ang provincial government nag-issue og executive order nga nagmugna og SEDAC kun Surigao del Norte Energy Development Advisory Council. Looking at long-term solutions right now, the provincial government is exploring collaboration with national line agencies. The governor just released the executive order creating the Surigao del Norte Energy Development Advisory Council called the SEDA. Matagal-tagal na tong plano o DEP pa lang to. Nakikita naman yung problem, yung fluctuations pa lang, problema na siya. Ang SEDAC mao'y mangitag malungtaron nga solusyon sa problema sa kuryente sa mga isla sa Siargao ug Bukas Grande. Usa sa tahas niini ang pagplano sa pagpatuman sa mga solusyon, mo-evaluate sa mga pulisa ug mo-rekomenda og mga estratehiya aron matubag ang panginahanglan sa kuryente. Hinuon na 16 megawatts nga generator sets ang laumang musupply og kuryente sa Siargao. Ako si John D. Esteban, One Mindanao.